Gilusad karong buntaga ang mga kalihukan alang sa ika-502 nga kasumaran sa kadaugan sa Mactan, pinaagi sa usa ka cookfest ug press conference kauban si Lapu-Lapu City Congresswoman Cindy Chan, OIC Tourism Officer John Christopher Raffles ug mga inilang chef nga sila si Coke Semblante ug Glenn Mark Dino. Mipakita sa iyang culinary skills si Chef Coke ug Congresswoman Cindy pinaagi sa pagluto ug bagoong rice. Kini nagsilbing kick-off activity sa ilang panaghimuon nga culinary competition nga langkuban og mga tinun-an, mga profesional ug mga oponganon gikan sa nagkadaiyang barangay sa Dakbayan karong umaabot Abril 22 ug Abril 23. So what we want them to do is all the winners, the bronze, silver and gold winners for the community base, amo sila tagaan og kanabang projects in the long run. So the first project for the winners for next month's competition is this coming September. Ang among national convention will be held here in Cebu. So we will give them the chance to cater our event and we will pay them. Para ma-develop ang ilahang kuan ba, matagaan sila kanang project dili na kay nakadaog lang sila, that's it. No, it's not. Apan sa unang adlaw pa lang sa Abril, duna nay mga kalihukan nga ipahigayon sama sa Kumbati 14 Battle of Mactan ug Sine Kaagi akadaugan sa Mactan Film Showing. In partnership with the National Historical Commission of the Philippines and the Local Historical Committees Network. So they shared us historical documentaries of Gomborza, ang Santo Niño at ang Pilipino, the circumnavigation of the Philippines, and the quincentennial commemorations, the documentations that the Oponganons can have knowledge about, sa atong mga history about Lapu-Lapu, about the circumnavigation. So pwede kayo mo visit sa Liberty Shrine Mactan on April 1 and 2 for our film showing with free popcorn and na mga food stalls na mamaligya ani. Siyempre, di mawagtang ang Kadaugan Food Festival, diin matilawan ang lamian nga pagkaon gikan sa nagkalain-laing resorts ug mga kan-anan sa Lapu-Lapu. Duna sa ipahigayon nga mga seminars, talent shows ug dagan para sa kadaugan nga fun run. Alang sa main event karong Abril 27, mikumpirmar na sa iyang pagtambong si DOT Secretary Cristina Garcia Frasco ug imbitado sab sila si Presidente Ferdinand Marcos Jr., First Lady Lisa Araneta Marcos, Vice President Sara Duterte ug uban pang mga opisyales sa Malacañang. Sama sa milabayng duha ka tuig, mga local performers ra gihapon ang muda sa lead roles nila ni Magellan, Lapu-Lapu ug Reyna Bulacna. Have been my advocacy really to really promote our talents, no? I know na naandan sa mga tao ang naay celebrity. Ang kuan lang sa celebrities god, they come a day before. So ang mga fight scenes ana dili kaayo ma-practice. Unya katara ba, we are advocating with the arnis, no? Highlight sab karong tuiga ang pag-apil sa usa ka libo ka mga arnisador sa Lapu-Lapu. This will be composed of 1,000 arnis players from the youngest to the oldest that is still capable of practicing, performing the arnis. They will have a short presentation, and that will be something that we look forward to, because it will be the first that we will be able to gather so many of our arnisadors. Ug tungod kay wa nay restrictions karong tuiga, dunay ipahigayon nga bibo nga street party inig kagabii. Kini si Andrea Patania Matthew alang sa MyTV Cebu.